So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jessica. Kining maong kaagi ni sa akong best friend. Sa di pa na kusugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. Handumanan sa ka awit. Ang napadasayang suwatan bukaron, mo kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Jessica. Recorded by Radio Mo TV. Order lang akong hanap kay gustong orderon. Yes, Day. Thank you. Day, abili mo no. Happy kay kusatan ng mga nakabot ni mo ron. Liman ka anang from rags to riches, git ka? Grabe sa riches, ha? Baka tinuod bitaw. Humble lagi kayo kastanan. Day, kung sa may naanak ko karon, ako gining giampuan o giparing kamutan. Nahibaw ko. O niya, happy raman ka ka. Ha? Siyempre, uy, happy ako. Sure ka? Ha? Kumusta mo sa pamilya ni Christian? Same gihapon. Paubos lang. Nganon sa kadaghan sa lalaki. Si Christian pa masagi imong gibana, uy. Day, mahal na ko siya. O sa pa, lahi si Christian usa iyang mama o igsuon. Lahi lagi. Pero ang pangutana, nilabog siya mo sa kusap. Especially ang mga hikayon nga pasakitan kag storya nila. Sakto mo sa si Christian, Day. Kadili na lang kumutingog. Kay kumutingog pa ko, samot nga, dili gid mi magka-okay. Ay, diha ra gyud dapitan na isabit imong life. But anyways, as long as happy ka, happy na sad ko for you. Pero kung magkinahangan ka istorya, naara ko ha. Yes, Day. Thank you. Kumusta yung mga kanina? Okay rahan, ikaw? I don't think na kaya pang isave ang mong negosyo. Dagan dagi pang biyaan ng mong papa nga mga utang. Unsa? Unsa puti mo ipasabot? Bisan pag ibaligya ang tanan ng mong negosyohan. Kuangon pa ni para bayad sa tanang nautangan ni papa. Kinuo ko. Pero napamaninong ko'y savings. Hasta si mama. Pero maulagi. Bisa gamiton pa to na mo. Kuangan pagyapon. Mao ba? Ani na lang, Han. Kung pilay ko hangin ako. Unsa? Oh, han, oy. Han, partner ko nimo. Para unsa pa man nga nahimo ko nimong asawa kung dili ko makatabang nimo sa imong kalisod. Especially nga nahibaw ko nga naara ko nga makatabang nimo, diba? Sure ka? O, lagi. Han, salamat kayo. Swerte gid kaayo sila nimo. Ikaw gitay. Tinuod bitaw. Unya mga salbahis kay sila nga ilak ang inganaon. Nito ako day nga, ma-okay na mi pohon. Ay, may unta. O niyan, kumusta naman? Okay na, Han. Na-settle na mong tanan. Pero, maulagi. Di madawat ni mama nga naingon anime. Kung unsa kaya yung mong life sa una, karon mura na pag balik ko guno. Hingon anak ginaan. Basta ito ma-mismanage itong finances. Pero sige lang, uy. Ang importante nga niya paghapon ta karon. As long as buhi pa ta, dili pa wahi ang tanan. Swerte, kay ko ni mo, Han. Unta, nakita nila mama ang imong kabuutan og kamaayo. Nahibaw bas mama ni mo nga ako ang nipuno sa kuwang? Oo. Mao ba? Uy niya, niyon sa man siya. Sige rin, kasabot ra ko. Andam na ako magpaubos nila mama ni mo. Salamat yung pagsabot ni mo, Han, ha. Salamat yung kayo. Recorded by Radio Mo TV. Hi ma, good morning. Usa man naka-good sa kung morning nga ni amang ka. Ma, niko yung si Julian ako kay padong nako siyang ihatod sa iyong office. Unya timing man kayo nga nakagipahapit nako dinis pa eh. Bisan pa. Wa na lang unta siya munaog sa sakyanan og ni Anhi dinhi. Dito na lang unta siya nagpaabot.
Han, sige lang. Sa sakyan na lang ako magpaabot. Or pwede kang mag-taxi na lang. Nga naman, dili ka maka-function kung wa ang akong anak. Oh, ma, Nagoy pakiksultihan ni mo. Han, sige na lang. Okay na. Kaya rin ako mag-taxi. sure ka? Oh, Han. Sige, sige, Han. Kuha ko ng tikaw niya. Kumusta man yung pinagstorya ni mama ni mo kanina? Mag 68th birthday na magod si mama. Unya, ganahan siya nga amo siyang hikayan. Gusto siyang invite to ng yung mga friends. Mao ba? Oh. Ang problema kay wami kwarta. Oo niyan, saan man na? Han, pwede ba kong mangyo ni mo? Unsa man? Basin makatabang ka na ko ani financially. Unya, hinahinahilan na unti kabayad. Kay kung ako lang silang pabutonog, ganahan ng takuhan nga hatagan sa si mama ba og ing grande nga 60th birthday party. Sige. Basin pati ay, mo na nang higayon nga madawat na ko ni mama ni mo. Han, thank you. Thank you kayo. Yes, please. For 100 katao. Okay, just send me the bank details para ako mag-book for that specific date. Okay, thank you. Wow, ha? As in, ikaw gid ang gasto para sa birthday sa iyang mama, no? Nga naman di ay, o sabi na Mama naman sa nako siya. Kay mama biasa sa kumbana. Grabe na yung kaka-effort ng pamilyahas imong bana, day. Pero sila, batik batasan ipakita ni mo, eh. Habi ni mo day, kasabot raman set ko. Ilado biya ng pamilya tungod kay dagan sila negosyo din sa ato. Wala siguro sila magdahong nga ang klase lang na akong pakasan sa iyang anak. Klase lang ni mo? Ngano di ay, nakuwangan pa sila ni mo? Gwapa ka! Daga naman sa kagwarta, good! Basta tingali ganahan sila og kwartahan na daan ka ng nanipangan nga sa amagit nila ba? Oo, eh. Grabe sila ng pamilyaha, oy. Unsa kayo maayo sa looban ay mga sinina, ano? Excited naman hinuon ko para unya. First time din ako ma-meet ang friends sa family nila Christian. O gusto ko na presentable kong muatubang nila. Maayo untang madawat ang ko sa mama ni Christian, uy. Giandaman ako siyang mahalaw regalo para unya. Oh, si ma. Hello, ma. Maayo kinanawag ka. Happy birthday, ma. Mahapi lang akong birthday kung dili ka mo adto karon. Unsa, ma? Dili ko gusto nga makita ka sa akong mga higala. Pulos mga elite ang akong gi-invite. O dili ko gusto nga mauwawan ko kung naa ka dito. Pero, Bye. hello, ma. Hello? Dili ni mahimo. Dili. Tawagan ako si Christian. Han, please, mahangyo ko ni mo. Sabto na lang to sa mama. Christian! Ako ay nigasto para lang matuban ang birthday party ngayong gusto. Kaya dili na hinuon ka invited? Han, please, sabta lang sa... Hangtod ka sama ko masabot sa mga pamilya. Hangtod ka sama ko magpailog nila. Gibuhatan ako ang talaan mo gustuhan ko nila, pero nga dili mo ko nila kaya basta nung kayong ipakita na ako nila. Han, pamilya na ko sila. Og asawa ko ni mo, Christian. Sige. Ayaw ka bala ka. Dili ko mamugos nga mo atan. Sugod ka ron, dili na ko mamugos sa mong pamilya. Salamat sa pagsabutan. Promise, last na ni ha? Di na ni mahitabo pag-usap. Bye. Hello? Yes, hello? Hello? Si Giuliani. Ang nagpa-reserve og venue diya sa hotel for this afternoon. Yes, ma'am. Unsa pa man ang pwede na mong matabang? Cancel the event. Please, kung ingon sa mga nag-decorate dito, birthday party nga po na. Unsa, ma'am? Just do what I say. Okay, ma'am. Grabe ilang kalagot sa kong amiga atong higayuna nga pag-adto nila sa hotel, postura kaayo sila, pero pag-adto nila sa venue, puwerteng mingawa. Daghan ang mga hikala sa ilang pamilya ang nadismaya, kaya ang uban naka-get up gyud, unya daghan ang reklamo nga wa kunoy klaro. Sa pagkakaroon, nagkabuwag gyud ang akong amiga ug ang iyang bana, ug ang bugtong gipasalamatan dasal sa akong amiga nga wa sila makaanak.
Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalangin suwatampo nga gipada ni Jessica dinining atong tulumanon uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga regalohan imahe. Handumanan sa ka Adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Regine. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I love to last. We're fools, a lifetime. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Compostela, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Regine. Fred, nagkan kay kong Kiki. Nag-edit ako sa online. Una ko ginahan kay Kiki. Usa ka Kiki. Fred, gwapo kayo. Oh! Mura din na hinungdan? Nabi na kong unsa. Dili naman na bag-o, Fred. Naman gani kay uyab nga Vietnamese, di ba? Katong nakailan ni mo atong naakay training sa Manila? Oo, ako na guna. Pero, kini siya, marag, lain siya. Lahi ni siya, lahi ako feeling niya. Marag feeling na ako. Nami future. Ay! Hoy, saba niya, uy! Oh, nasa man ka? Fred, Nahilo man ko kalihat. taga-sibura din ni siya. Ha? Magkikita siya, Fred. Unya, makikita ka, Fred? Ayaw kumpiyansa, ha? Basic killer palang unya na. Dilede ko, bala ka, Fred. Kaya dili ka ako nang usa magkikita niya. Ha? Kisa pa man dilain? Ikaw! Unsa? Hoy, ay kung apila-apila na, ha? Ay. Basi nalimot ka. Sukad sa pagkabata na to. Mura na kung ikog nimo, sige, sunod nimo, kay magpauban ka na ko, permi. Sukad ang panahon na, nga magkabawas ko. Bubawas ka na ako. Mga sa gusto na mo sa dili, magkuyog ta. Fred! May kadiri ra sa mall inyong plano nga magkita, Fred. Daghan ang tao. Relax lang good, Fred. Relax lang good. Dili kita unsaon. Kagwapo na niya, ah. Paul? Ay, Ivan. Gwapo kito. And my best friend, si Regine. Oh, hi Regine. Nice to meet you. Fred, dito na niya yung kamoto. Dawata. Hi, Regine. Kahumok niya. Unya, unsa man? Mga ano sa ta? Then mag-bar ta after? Mauli na lang kung una. Igo naman na akong gihatod si Paul. Thank you, No. Fred. Dili. Kita ang maguban. Mas daghan, mas nindot, di ba? Let's go. So, taga-dirin ka sa Cebu, Ivan. Yep. Dinagig ko lang ako. Anoan ko eh. Para magkudili, mahimot ako. Dili ko komportable. Ikapala naman ko nakasubay nga. Di ba ni mo? Makikita sa mga okay ramang ko. Di ba ko kumbaan? Lawas. Ang bayot pa yan. Hindi kay ka na naawan ni Ivan. Sige, pagsikit-sikit. Huwag si Ivan. Magsige sa pasiplat rin ako. Magsiyasa ko, ha? Fred! Palikuhid na rin ni Ivan, ha? Sige, Fred. Regine, okay ra ka diha?
Tubad rin. Ay, okay ra ko. Okay ra ko, Ivan. Maghuot na ta diha, uy. Dali na ko sa pikas lingkuranan. At least atbang ta nga mag-istorya. Aw, hinuon sad. Mas nindot aron maklaro nako ang imong kagwapa. Ay ko ina nga wa ka kahibaw nga gwapa ka. Guwapa gud taon. Nako'y secret isulti nimo. Ha? Dali. Ipaduli mong naong aron makadungog ka. Kana. Kaduol na sa taon. Mafeel na ako niyang kininawa. Indot ba kag lips dong? Abi mo? Na lang yun dong. Eugene, abi nimo? Nalipay ko nga nagkaila ni Paul. Kay nakaila po di ka. Ivan. Ivan. Regine! Ivan! Fred! Niingon kong idurte na si Ivan. Pero ako mo ingon nga iluga. Fred, tinaya ng tingog ni mo. Wa, mi... Sakit, no? Sakit! Pero masakit sa feeling kung una yun kasi imong best friend. Paul, sakto na. Kita na ito sa mga tao. Ano naman? Nawa mo? Ha? Ha? Paul! Nga na ingon anak makamuriyak. Kaya sabi na ko pag-react pa, Ivan. Nag-igat-igat ko best friend mo. So, magunsa man lang di ko, ha? Magunsa man lang di ko! Kay unsa man data? Ha? Kay unsa man data, ha? Wa ko makikita nimo kay nako ilaing tumong. Amigo ug amiga akong gipangita. Unsa man ni pagtuon nimo nako? Mupatol ko nimo, Paul. Aw. Nirespeto ko sa mga bayot. Wa ko'y problema sa mga sama nimo. Pero dili buot ipasabot. Nga nakikita ko nimo, makigrelasyon ako nimo. Ay, Juan. Si Regine ang akong nagustuhan, Paul. Sorry. Fred! Pasagin lang siya, Regine. Pasagdiyosa siya. Suko ito na to. Nagkaila ko sa akong best friend. Maong sundan ako siya. Daan palagi kong naara ka, Tere. Nagunsa man ka din, eh. O sa pamandi ay, mo baya ni atong comfort zone, ang baybayon. Naibaw ko, ni atang duha. Kay pareho ta nga dili komportable nga nag-away ta. Kami na kung siya na. Dili man di ay. Fred, Ikaw man di ang nagustuhan. Hinuon, assuming na po kayo ko. For sure, magkuntag ito ni mo. Kaya ako masigatagan ng Facebook ni mo. ha? Nga naman. Para kuno matag ka niya. Pero di ay, lahi na di yan tuyo. Tugani ko si Lord Fred. Nagkagusto sa ka ni Ivan? Dili na ko pwedeng punaan ang kayo ubos akong ang... Sige na, tubag ako. Gusto kong mahibaw. Wa, Fred. Wa ko'y gusto ni Ivan. Why? Thank you. Thank you, Fred. Thank you. Oh, sorry na sagpati ka ganina. Kaya pa akong love kay kunimo. Kung dili ka mangunay na ako. Dili ba, Fred? Fred. O, di masayop si Paul. Nagsige gud og chat si Ivan ako. Gusto makikistorya. Ay, naglibog na kung sa akong bahaton eh. Makikistorya ko ni Mama Ugma. Basig na siya ay katambag na makagaan-kaan sa akong gipati. So, unsa magyuday ang tinuod, nak? Ha? Human ka mo istorya na kus nahitabo. Ug niingon ka nga wa kay gusto ni Ivan. Murag, wa magyud ko makumbinsi. Murag na ay kuwang. O, naaba ka kay gisulti nga dili tinuod. Mausultihi ko.
Unsa magitinuod? Nagkagusto ka ni Ivan o wa? Ang tinuod, ma. Nakagusto ko niya. Hambot ba? Murag lahi akong gibati pag una pala namong kita. Pero dili ko gusto musulti ni Paul. Kaya dili ko gustong samutan ng iyang kahiubos na ako. Ay, nak. Bisag unsaon nimong tago, mahibaw gyud na imong best friends tinuod. Ug labing siguro, mawa gid siya nimo. Ma, Mawa pa si Ivan nimo, kunya mawa pa gyud imong best friend. Uy, masugot ka, ana. dili ma. Maong lakaw. Sultihi si Paul sa tinuod. Bahalag mawa si Ivan, dili lang si Paul. Kasayo ni mo, Fred. Wa mo lakaw, di ba? Wa, Fred. Pero ni ako, aron musulti nimo sa tinuod. Tinuod nga unsa. Fred, sorry kung namakak ko pagpangutana nimo kung nakagusto ba ko ni Ivan. Pero ang tinuod, dako kay ko gusto niya, Fred. Nahibaw naman ko, Ana. Ha? Kaila ko nimo. Pagpangutanan ko nimo, nahibaw kong namakaka. Anong wa mang kamasuko? Kinahibaw man ko nga, nidinay ka, aron dili ko masakitan. Fred, Ug mas ibilib ko nimo ron nga, nisulti kas tinuod. dili na ko kaya nga mawa ka, Fred. Bahala na as Ivan. Ikaw ang akong piliun. Kinalang gid ang mopili ka na mo, Fred. Ha? Anong dili man kaming duha? Fred, Nag-istorya Miss Ivan. Nangay ko sorry kay asyomer kay ko. Og napakawawan ta mo. O sisig hangyo na ko nga kung takunti ka. Aron ako gintay mo adto sa inyo, Fred. Pero yunan ko nimo. Sa UK ka. Fred. Sige na, reply na to. Og pagkita na mo. Oh, Fred. Oh, Thank you, Fred. Lagi mo pagkikita din mo. Siyempre, bago pabaya tayo na kaila. Dili ko makumpiyansa. Salamat, Regina. Nga nakikita ka karon. Nalipay kiko. Nakagusto sa kunimo. Oh. Ha? Di ba niingon ka? Nga ako'y imong nagustuhan. Og maunay akong tubag. Nakagusto sa kunimo, Ivan. Yes! I love you. I love you too. Bisan ng tuod og bag-o ni nagkaila ni Ivan. Pero, wa mi pagmahay nga gihatagan na mog chance ang usag-usa. Kay malipayon gid kaayo mi. O karon, bisag asa mi manglaag, kaming tulo ni Ivan ug ni Paul ang mag-uban. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeline. Sa di pa nakusultan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan. Tadhana. Recorded by Radio Mo TV. Day, Jeline, unsa man, ganahan ka makuyog na ako? Asa man Sa buday, magunsa man ka didto? mubalik ko sa akong gitrabahoan nga karinderya, day. Unsa man, makuyog ka kay nakinahanglan para ba og trabahante nga akong amo? Ninduta ana day uy. Kuyog lagi ta. Manangin sa akong ni Richard day ha. Imo na kong biyaan, eh? Trabaho man gud ang akong atuon dito, Chord. Sukot na pa, kay ganahan sa ko makaatog na ing dapit. Sige na. Ayaw ka bala ka. Kay kung dili ko makauyon sa akong trabahoan dito sa Cebu, mubalik din ko din sa ato. Malisod ko pugong nimo kay iya pa mo ta. Sige. Larga lang. Salamat, Chord. Tawagi bilin ko ha. Kung tuwa na ka Cebu. O, Chord, manawag dayon ko nimo. Jeline, kung gamay na gani ang customer, pangaon na unya mo, ha? Ote. Ay, salamat kay buutan na kidang among amo. Day, Jeline, okay na ka? Okay na dayoy. Ay, kabala ka, day. Kay buutan ng amo na to.
Pwede na ta magamit sa itong cellphone basta mingaw lang. O may day off pag yun ta. Pwede na ta makalakwat siya. Musta man ka na, Lin? Okay ra ko ni Richard. Buotan na gid ang among amo. Maayo noon. Huwag kami ngawan ako. Gimingaw sad uy. Ang pinda ha. Ikaw sad, amping permiti ha. Miss, Sir? atagi ko yung ka order ba? Ay, Chard, may customer. Manawal muna ko ni mo ha kung may bakanti ko, ha? Sige, Lin. Bye. Bye. Asa imo ha, anak, sir? Nila ako? Oh, Jilin? Hoy, June! Ikaw malagi na! Mo din nawa ka dito sa ato, kay naadi ka din sa Cebu. Okay. Recorded by Radio Mo TV. Pantog na nawa ka galit sa ato, kay naadi ka din sa Cebu, no? Dinitaon ko gilas kong kapalaran, day. Oh, atagi ko sa mong Facebook, eh. Si John din nga imong ka-chat? O, day. Abi pa na ako si Richard na. Day, ay kumpiyansa ng June ha. Kay basig binuangan na kaanak niya. Hindi na mo binuang na ko, day, uy. Close kay may anak niya sa nag-eskwela pa, mi. Bantay bitaw. Salamat taon, kita ka na ako. Day off man ako ron. Sunday man. Matong pag-chat mo nga makikita ka na ako, itando na lang sad ko. Huwag yung kumagdahom nga, magkita ta din sa Cebu. Lagi, uy. Pinalagod ka tuig ang nakalabay sa kada ni graduate sa high school. Unya, di pagkita magkita sa Cebu. Wala lagi. Kumusta naman ka? Ay, pupilang gihapon. Wa man ko maka-eskwela o college. Parehas bitaw ta. Pero, mura lang ko og giswerte og gamay kay regular magkus kumpanya nga akong gitrabahuan. Kulo ninduta, may pa ka. Nga okay ra nimo nga magkita ta kung day off nimo. Suro-suro lang ko ta. Okay na, uy. Kana pa, malibot ako ning Cebu. Ya, saman, nalingaw ka sa itong lang. Lingaw ka ayo, uy. Pero mao lagi, kapoy sad lagi. Mo, diretso lang ta sa akong gipuyan. Aron sa mga makatultol ka dito. Nindot sa ning imong bay, gamay pero limpyo. Nindot lagi, pero magkuy kauban. May asawa. Ay, pagminyo na sad. Oh, kung sugton ko nimo, maminyo lagi ko yun eh. June, June, ay lang ko kuniti. Musulti lang ko naman tinuli na. Sa next school pa ko, ibog na magay ko nimo. Di naman ta bata. Ibaw na tingali ka sa gusto na kumaytabo. June, kunon sa nang nasi mong nauna, ayaw na ipadayon. May uyabin kaong kus ato. Di lang ko ta magsaba. Pero June, June, boy, ayaw ni buhatan ako kay di. Uy, malukoy ka na po. Gusto ko nimo, Chilin. Sa gilid ko sa pagkabuhatan nimo. Dili ka na ko pasagdan. June, ayaw mabuhay ka na ako. June, ayaw, June, ayaw. May mabahal na pagila. Ako kung pagsalik ni mo kay suod kayo ta. Pero ano mo man ikibuhat mo na ako. Himugin pa himos na lang ako pagkababay. Ay kabala ka, Lin. Hindi ka na ko pasagdan. Gaingnan na bitaw ka ngayon pagsalig atong taunghan na. Huwag ito maminaw na ako. Sa akin ako ang tananday. Kaya ako maminaw ni mo. Sa akin ako. Anong di naman ka mo reply sa kong mga message ni mo, Lin? Makigbuwag na ko ni mo, Richard. Ha? Anong imong gubuwagan? Nakasa ko ni mo, Chard. May nahitabo na mo sa akong classmate sa una. Unsa? Hugaw na ko, Chard. Di na ko angay ni mo. Chilin, anong imo man nakibuhat na ko? Ang pingan ta ka kay gusto na ko nga putli ang akong pakaslan. Masilo ako. Huwag ko magtuong nga mahitabo din ako. Masilo ako.
gitang gibuwagan si Richard? Nanday, kanigin ako kay... Oh. Noon sa ka? Nisuka ka magkukalit diha. Luot kay ako ginawa eh. Hala? Basing mabdus ka, day. Ha? Pagbiti, uy. Aron imo maklaro. Ha? Mabdus ka? Oo, Jun. Nagpiti ko. O positive. May noon. May mo rin kong amahal ini. Kanya ang sa may mong plano rin. Di ba ningon ko ni mo, hindi ka na ko pasagdan. Mamawalita sa to. Kaya mga tubang gusto mo mga ginikanan. Andam kong magpakasali mo, Jeline. Jun. Huwag ko magdahong nga maminyo ba ko sa lalaki nga di na ko hinigugma. Sa pagkakaroon, may duha na may kaanak. Ug wasa ko magmahay kay pinangga man ko niya. Ubahin kang Richard sa kunahibawan, tuwa na siya sa Manila. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Jillian nga taga Tagum City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalohan tadhana. Nagbalik ba? Recorded by X Thunder Gaming. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Risa. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hanggang kailan? RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babae nga taga Buena Vista, Bohol. Nga tumatatampo nagdasangan nga Riza. I love you, Risa. Friends, Muna tinuod. Ganahan kay ko nimo. May chance pa ko nimo. pwede ba, friends? Ayaw na kong dali-dali Ako sa ningon naon-naon. Okay ra. O mas ako magdali. Adab ko magpaabot kanus sa kamaluoy na ko. Mao ba? Nanguyab day ang akong amigo nimo? Okay, Arnold. O nga, di mo nang giskot. Wa pa kuya, uy. Nga naman. Nga buutan na si France. Ako pa siyang obserbahan, kuya. Kung tinuod ba gina iyang gugman ako. Riz, dugay-dugay naman ko nanguyab di mo. Wa pag ka maluoy na ko. Kuan, friends. Kining... Sugtan ng taon ko, Riz. Maluoy ka na ko. Sige na lang, uy. O na. Uyab na ta. Salamat, Riz. Nga naluoy ka na ko. Salamat. Isaad lang gid nako, ha. Nga dili ko nimo binuangan. Kanang pabi ako nakasuway og uyab-uyab. Ayaw ka ba ka? Dili ka magbahay sa pagsugot na ko. Mahalon pagkaon ka. Isaad ko na nimo. Mao day nga malipayon kay to si France nga akong nakitaan. Kay imo na day nga gisugot. Ako na lang siyang gisugot, kuya, uy. Kay naluoy man sa ko niya. Taod-taod na pud ba siyang nanguyab nako. Aw, hinoon na. Dili ba sa ka magmahaya ng France nga imong gisugot. Kay buutan masab na. Good luck na sa inyong relasyon, ha? Salamat, kuya Arnold.
Maayo kay ni anak Karisa. Ngano di ay, ma? Ganihar nagpinaabot nimo imong maguwang. Ngano man, ma? O sa may tuyo ni kuya? Ay, ambot lang. Duula dito, mahibaw ka. Kuya, may tuyo ka na ko? Mangutaran ako nimo ba? Ano sa man, kuya? Pero may makumakita yun ni France kung magkuyog. Usaman, kuya mo? Kuan, kuya? Tubag. Kinagkauwaw. Oo, kuya. Ngano man di ay, kuya? Ikaw ba? Mayong takagnaw? Tsuraan mo ka? No, nanguya mo ka ng France, bati mo kinagnaw? Kuya, importante po ganang itsura? Natural, uy. Wa man ko magkinahanglan og gwapo, kuya. Ang ako lang nga, seryosohon ko. Mahalon ko o dili ko binuangan. Ikaw ba palungon ti karon? Kung ka na babaan na mo, kung siya resulta na, bating na yung anak. Ibati yung amahan. Kuya. Huwag ng uyab niyo, ha? Huwag kong kayo ng laki, ha? Kita kayo kumukuyo ka rin. Subago ito mo, ha? Kuya. Lain ba mo magkuwang, day? Alagi day, uy. Magilabot man siya kung kasi akong higugbaon. Unya, sa may plano ni mo, day? Imong buwagan si Franz? Dili, day. Bahala na kulataon ko sa ako magkuwang. Dili na ko buwagan si Franz. Duha naman ka semana nga. Wa magpakita si Franz na ako. Unsa man kahirita-bo niya. Wasag ko'y balita niya, day. Nakalitan ko inida. Wa ka tumalargas layo si Franz, day. Asa masig siya mular ka, day? Basig tuwa sa Cebu. Dili day siya mananghit ko'y mularga siya. Mausad. Suway ko na og kontak ang iyang number, day. Dili gid makontak si Franz. Unsa kinita po niya? Husto. Ang iyang amigo, si Kuya Arnold. Ako pagutanon. Basig nahibaw siya kung hain si Franz. Ni aram si Franz din sa atos buhol. Mao ba, kuya? Pero, nganong wa naman lagi siya magpakita na ako. Unya, dili na pod makontak iyang number. Nah, wag gid ko may bawa na Aris. Pabuta lang. Basin magpakita ra siya nimo. Pila na kabuhan nga wagin magpakita si Franz na ako. Ganang imo ba nakibuhat ako, Franz? Imo naman kong kibiyaan sa way kong hinungtan. May tingaling imo na lang ng kalimtan si Franz, day. Uy, day. Basig binuang na tong iyan mo. Move on na, uy. Napagsikig ko na ako na atong Franz. Gusto nga akong amika. Kinahanglan nga akong kalimtan si Franz. Oh, kinsa may ni-chat na ako. Uy, wala. Si Franz. Oh, magkita ta. Pasila ko sa mga buhat. Nga na magpakita ni Maurice. Ngano nabuhat manini mo na ako, Franz? O sabay akong saan mo. Ngano nawa man ang kagalit. Tungo sa imong maguwang. Ha? Ngano man, o sabay gibuhat ni kuya. Iya ka magkitapatan? Wa ko niya dapati. Pero, sakit kay gipanultin ako. Franz. Wa siya makagusto nga ako inahimo ni mo uyab. Dili ko naparisong duha. Unsa? Mong nagpalayo lang ko nimo. Pero, dili na ko kayang kamingaw nimo. Mahino na may di kunta ko nimo balik. Franz.
Franz. Nagkinahanglan ko ni Maris. Di na magbuwag. Huh? At agil ko daing higayon. Love man ko ni mo, di ba? Oh, Franz. Love pa ka na ako. Kung mao, okay na ta. Oh, Salamat. I love you, Risa. I love you too, Franz. Mura gitangat, abi ba na akong dili na ka ni Franz? Ako lang siya gihatagan og laing higayon, day, oy. Kasi kuya mo gudang hinungdan nga, wala siya magpakita na ako. Mao ba, day? Nanawag balagi ka na ako. May tuyo ka na ako, Franz. Gimingar ko ni mo. Hmm? Gara ni mo. Tinood bitaw? Malipay ko kung magkabati ko si mong tingog. O na, matuwan ako ni mo. I love you, Risa. I love you too, Franz. Pila naman ron ka semana. Ngawa naman nawag si Franz na ako. Ginoo ko. Basig nakita na po sila ni Kuya. Huwag ikasabaan siya. Ako siyang tawagan. Sultihi lang gud ko sinungdan. Nga nawa na ka makontak na ako. Busy lang ko, Riz. Unsa may mo nabisihan? Sultihi lang gud ko. Dili bitaw ko masuko. Kuan, Riz. Unsa man, nakita na sa mo ni Kuya og iya kang gikasabaan? Wa man. Unya, unsa may magikabisihan? Sultihi na lang gud ko. Unya, dili ka masuko. Dili lagi. Kuan, nabisi ko sa ML. Ha? Mong pasensya ka na, ha? Kung usahay di ko makachat ni mo. Malingaw ko kung duwa sa cellphone. Franz. Ambot mo si Banong Franz Riz eh. Magsige nagduwa og email sa siyang cellphone. Hapit na lang gani, dili mo kaon. Maugal ini akong gikagulaan, Kuya. Kaya dili naman si makahatag og time na ako. Maski palabi pa niya iyang duwa, kinako nga iyang uyap. Ang maayo no? Pagklaruhay mo kung unsa iyang palabihon. Ang iyabang duwa nga email o ikaw nga iyang uyab. Sorry, Riz. At alaning klaruhan, Franz. Wala naman kay panahon ako, uy. Magsige kong chat ni mo, dili na ka mo reply. Busy man gugu. Busy sa imong duwa. Kuningon ini ang atong sitwasyon. Wala kay panahon na ako. Kay magsige ka duwag ML. O mas maayo pa magbuwag na lang ta. Kung mo imong gusto, sige. Magbuwag daw. Musugot ka lang? Sakit man pero okay mahimo. Sige, magbuwag daw. Franz. Wa ko magtuo. Nga musugot si Franz nga makigbuwag ko niya. Kani mo, Franz. Kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi. O kung pinsa tong ganahan nga makig-friend na ako, mauning akong number. 0967 745 7070 0967 745 7070. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. I love you, Jane. Jorlan, Muna tinuwa, Jane. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko? nga nang malimot man ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko ni mo, Jorlan. Kung mo na, uyab na ta. Oo, gisugot na di ka. Salamat, Jane. Albi ni mo, lipay kay ko nga. Wako ni mo pa to sa lugay. Ako lang hangyo ni mo ba? Ayaw lang ko pasakiti ha. Di na may tabo, Jane, kay love kiti ka. Salamat, Jorlan. Hoy, babay.
Tinuri ako nadunggan nga uyab naman ni Jorlan. O, day, Tess. Kaya gud mo. May uyab naman ka. Ikaw, yun. Kita yung naiuyab, Tess? Aw, kinsa pa? Di kini ka to amiga, Noel. Oh, kisa may uyab? Si Jorlan. Ay, hayag usak magagaw. Nagkauyab man mo. Hinay, magud ka, mauna. Naunhan hinuon ka ni Jorlan nga imong igagaw. Ay, okay rin. Bahala og dili mako. Basta maamo. Jane, dugay-dugay naman kita. Sukat nga nagkauyab ta. May iyang yun ako rin mo. Ano man na? Mag-live-in na lang ta. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Unsa tayo imong giingon? Mag-live-in? O Jane, mag-live-in na lang ta. Total, sakto naman ta sa edad. So, wala kay plano nga magpakasal na ako, Jorlan? No, pero di ba karon? Nagtigong ba ko lang sa itong kasal? Pero gusto na ko nga magtipon na lang muna ta. Ay, lisod na kung maadto pa kas uban. Sige, kung may mong gusto. Sige, mag-ipon ta. Salamat, Jane. Day, dugay-dugay naman kita nga nag-live-in. Saman, wapagid ka masablay? Wa pa manggidong, uy. Ay, gusto nang gud ko nga makakita liwat eh. Magpaabot lang gud ta dong. Basin pa di ay maluoy ang Ginoo nato ug iya natang hatagan og anak. Ha? Unsay mulay ka? O day, mananghidon ako nimo nga moadto kog Manila. Magunsa man ka didto? Naamot ko yung amigo nga balik sa Manila. Unya, nakinahanglan mo kunog tao ang iyang gitrabahoan. Maumukuyo ko niya. Imo di kong biyaan din Sige lang gud day. Nabi ta sumama nga makatanaw-tanaw nimo. Nganong moadto pa manggid ka og layo, uy. Kamay ram gud kayo ang kita sa balhabal day. Sugot na lang gud. Kay aron sa makatigong ko ba? O magpakasal na. Sige na lang, uy. Unya ka na sa amang kamulay ka. Agoy, maudi ay, nga gool ka ng naong nimo. Kay nilarga day si Jorlan sa Manila. Oo, day. Ay, pastilan, uy. Ngayon isugot man in taon ka, uy. Daghan ba kay mga gwapas Manila, day? Basin big mangita tog lain si Jorlan dito. Day, tisi. Kumusta mo ka daday? Okay naman ko dong. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay lang ako kay Mdang diri day. Mayoram na akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ako ba magpada ako na mo kurata ha? Aron may magamit ka diha. Ug ang uban tiguma lang para sa tong kasal pohon. Sige dong, salamat. Sige, ako ni pagonday ha. Kay napakita buhaton. Sige dong, amping diha ha. Love you day. Love you dong. Sana, all sweet. Noel, ikaw magod na. Nag-unsa ka din sa amo, uy. Ay, sorry lang good. Sao nga, gilain mo ko sa mo. Mao nga, ni sorry ko din sa inyo. Noel, muhang yun ko nimo. Oh, saan na? Ayaw lang tingali pag anis sa mong gipuyan, uy. Ha? Nga naman. Nga, sure man kadaan. Di, uy, lain manggod ka ayaw na unaon. Nga mo ani ka sa amo, unya awa din ni si Jorlan. Usa may nanagod nga igaga mami ni Jorlan. Magikay lang ko sa isulti sa mga towel. Lisod na. Oh, okay, Jen. Kasabot ka nimo. Sige lang. Di na kumuha ni din sa inyo. Salamat, Noel. Ha? Dili ka magpadaog kwarta na ako? Di nang saday kay napiki ko ron. Unya nga kung konsumo diri. Kato nga kung gipatigom nimo, gamitan na sa to, ha? O kung wala gid kay mahimo gani, panghuwam sa kwarta ni mama.
Sige dong. Naunsa man ni si Jorlan nga di man mo reply sa akong chat. O kung akong tawagan, dili sad niya tubagon. Ay, naunsa man kaning tawhana. Nahibaw ko, day. Anong dili na namo chat si Jorlan nimo? Ug nganong wa na sab siya magpadag kwarta nimo? Ngano kuno, day? Nabuang na si Jorlan sa online na sugal. Unsa? Magsige ka lang gihapon og paabot sa tao. Nga di na mo abot. Ug wa na magunahon na nimo. Noel, Nganong dili man nimo ablihan ang imong kasing-kasing. Ug imong pasudlon ang laing binuhat nga nagmahal nimo. unsi po ti mong ipasabot, Noel. Love ka na ko, Jen. Inadto pa. Sa tinulang, gisakitan ko sa dihang nagkauyab mo, Julan. Ug karon nga gipasagdan ka na niya. Hatagi ko gigayon. May gugmaan ka. Noel. Ako gisugot si Noel. Ug tuod man, malipayo na kami karon. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Jane nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyagi pangayo, awit nga nagalohan, nandito ako. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papana sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Gingging. 26 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanaguluhan, imahe. Why are you leaving? I can't take it anymore, ma'am. Too much work, no food, no rest, lack of sleep. No! You can't go! Ma'am, please. You stay here, whether you like it or not. You can't go! Ma'am! Doon ako gabi, ikaw kao din sa kwarto. Nagprisor ako din ito kay dili na ko ganahang po trabaho. Sige na kong inubog tubig. Ikatuog ko na lang niya akong kagutom. Hey! Hey! Wake up! Wake up! Ma'am? We will go to the agency. I will return you to the agency. Ma'am? Salamat, Ginoo. Nga bisag ibaligya na pagkuglaing employer. Pero nalipay ko. Tuwid kay buotan ng bag-o kong amo. Unya,
Kaya rasad kaayo ang mga buluhaton din sa bay. Kaya ra sa pag-atiman ang duha ka mga bata. Salamat Ginoo. Unsa na? Maunay na hitabo di ay nimo. O ma, walang ko masultin yun ni Papa kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Salamat na lang sa Ginoo nga wa kaniya pasagdi taon. Maayo gani kay nakakita ka ng bag-ong amo nga buutan. Mao lagi ma. Ma, sige ma ha. Napo ko'y buhaton din eh. Pag-amping mo diha ma. Pag-amping po diha, anak. Kids, you eat well ha. Take your time, no rush. Yes, Nanay. I will finish my meal because I am hungry. Very good. Ngano magyan ng waiter? Sige magyan na siya pahiyom na ako. Kanina pag ko nakabantay na niya. Oh, padung na siya din eh. Sa akong tanaw. Pinoy siya. Hi. Here's your receipt. Thank you. You're welcome. Ala, hindi butangan man yung cellphone number ang resibo. Oh, hindi tanaw siya na. Oh, nagidahat pa. Iya kaning number. Medyo kapoy sa drong adlaw wada. Ay, humad ko kilagang mga bata. Nag-aon sa restaurant. O niya, nag-grocery. Oh, katong number nga, naas resibo. Suwayan ko na akong tawag, be. Hello? Hello? Uy, ikaw ni? O sa'yo pangan? Bisaya ka di ay? Oo. Magkasinabot kinita ni. Kinsa yung pangan? Ging. I'm Jong. Nice to meet you, Ging. Friends na ha? Sure. Ging. Doon na ta kabuhan sige chat-chat o guyog-guyog. Ang tinuod. Nahigugman ako nimo. Pero ang nakaapan, Ging, doon ako'y pamilya sa Pilipinas. Jong. Ging, hatagi ko higayon, please. Layo bitaw to sa akong pamilya. Jong, una-unaon ko pa na sa makadagang higayon. Dili ko gustog samok. Ging, wa bagay ko maluoy ako. Sige na lang, good. Ako na kagisugot. Tinuod? Yes, Jong. Naibaw kong sayo. Pero, gibati ko na sab nga mahal ti ka. Sud sa higayon na sige tagkuyog. Salamat, Ging. Mahal kayo, tika. Salamat kay imo na kong gisugot. Nakonsensya naman ko sa kong kipuhat na mo ni Jong. Nakonsensya kong naguna-una siyang asawa. Walang hintay kalibutan nga pinuang iyang bana din iskawas. Dili maayo. Kinahanglang putlon ko na ni sa dili madukay. Dili ni mahimo. Magkita tayo nag-day off na ko, Jong. Doon ako isulti ni mo. Oh, unsa mabi? Inikita na lang nato na ko isulti. Bye. Unsa na isulti ni mo, be? Jong, nagkadesisyon ko. Putlon ko na niya itong pagpakabuang sa usag-usa. Human sa imong kontrata din sa Qatar. Be, mahal kita ka. Dili ko musugot. Kaya na kong biyaan ang akong pamilya sa Pinas para lang nimo. Dili pwede, Jong. Sa musugot kag sa dili, kinahanglang putlo na nato ang atong relasyon kung mauli ka na sa inyo. Pero, be, mahal na kay tika. Dili na ko kayang mawa ka. Dawato na lang nato ang tanan, Jong. Dili pa ko gusto nga mawadaan og amahan ang imong mga anak tungod nako. Sa pagkakaroon, ato lang unang pahimusta ng higayon. Mitras na apa ka din eh.
Dili na nako kaya. Dili na nako kaya nga doon ako'y taong mapasakitan. Kung magdugay pa maayo. Mahal ko si Chong, pero dili ni husto. Dili husto nga nakigrelasyon kong tao nga usa ka minyo. Be, unsa naman sa'yo mahinungdanon ni mong isulti? Ha? Jong, sorry. Pero dili na ko. Dili na nako kaya. Pero Be, wa pa na human akong kontrata. Nasayod ko. Pero Jong, kung ato pa ning padugayon, samot nga maglisod na tagbuhi sa usag-usa. Maong mintras kaya pa na kong dawaton ang kamatuoran. Gabisag ka dos awa na tayo kagawasan tugod kay minyo ka. Akong buhaton. Maong makikbuhag na ko ni mo. Be, please. Ayaw ni buhata. Maluoy ka na ko. Maluoy pag ka na ko, Jong. Dili na ko gusto, ani. Dili na ko gusto mahimong kabit. O, gihigugmati ka. Pero dili ko gusto nga makaguba ang pamilya. Maong please. Hunungon na tani. O guna-huna ang kaugmaon sa imong pamilya. Ikaw mo ilagi sa likan, Jong. Salamat sa tanan, Jong. Amping kanunay. Ging! Ging! Please! Ging! Mao na tayo last na mong panagstorya. Ako na lang nahibawaan nga ni-resign siya sa iyang trabaho tungod nako. Mao na ilang giingon nga pinagtagpo pero di tinadhana. Kanimo, Jong, hinaot nga malipayon karon uban sa imong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Gingging nga taga North Cotabato. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit kadagalahan, imay. Giusap mo din pagbitbit! Balik mo din, Ibit! Ay, makasapot, makastress. Oy, hinaya ka ng tingo ni mo. Kinadas kapihanan, oy. Nawagas ba sa inyo ha? Nalimot ka. Kasi nalimot ka na. Ano ni amsa ko ni magitatin, hi? Oh, para ka mau ka nga mauwa, huwag mo kontrol sa mga kagalingon. Usa ba nilita mo ni mo? Kisabay dili sa puton. Nga ang cake akong gihimo, pero tingko ba, ah? Tanga, di ka mga tao, pika pa. Uy, hinahinay ko na sinutihan ni mo. Ano sa mangka? Muna nga nagpadawag na kong Gwen, magpadawag na kong kanina, pero titawang hilaka. Unya ni sumbong na ako, nga gibalikas ko noon ni mo maayo. Ang sa balipay ko. Giingnan ko na silang daan, nga dili ko gustong tanga. Ay, naku ni mo, Kisya. Gusto na, Nabi? Akis na sulba na yung problema. Nadala magkani mo maayo at nang ayo-ayo. Nadara. Oo. Dili ko gusto nga di magkadimao ning ako negosyo. Ibaw na biya ka nga maori ni source of income na ako. Sige na. Hilom na lang. Imnan na lang ng imong kapye. Ay, maayo na lang gani, babe. Kinahuman din ako ang nakaabot ko sa oras. Tunga ka to, na. First time ko tingali to nga, i-post ko kliyente. Hoy, noon sa ka? Ganina naman kang tingog-tingog. Okay ra ka? Ay. Doon na kay problema? Resign ako sa trabaho. Unsa? Gikapoy na ko eh. Gikapoy na ko sa sige panginsulto sa kong boss din ako. Motong ako siyang natubag ganina. Oo, yun saan man na ron? Wala hinong kitrabaho? Bala nagawa ko yung trabaho. Basta di lang yun ko mo trabaho amo nga sama ato niya. Hawa na lang ganin mo pogi ang imong kaugalingon? Noon sa man in taon ka, uy, Red? Mahimo ba, Kisha? Ikaw ba, imbis mo amaam ka na ko? Di mo naman hinunggong sumutan. Tungod isayo pa imong gibuhat? So man, bawal naman lagi nga bubati ko kayo ubos. Kung insultohon ko niya? Dili sa ingon, ana, pero dapat nagpaubos ka. Kaya ikaw man na kinahanglan trabaho. Pero nasa ko'y pride, oy. O niya, sa makagidaan na imong pride ron.
hinong kitrabaho? Abi no, di agad ka makasabot na ko tungod kay parehas mo batasan sa kuha mo. Sa bagay. Anong sulti pa mo ko nimo? Sa babay gi-expect na ko. Nga ikaw gani mismo? Gusto ka may insulto sa imong mga tao. Red. Nakaw kay. Og, alas ako pangitaan din eh. Tingalig mo balik sa ko sa amo. Red. Ay mayor sa di ay nga ginsulto ka ni Red. Ano basta't mga ibaw kasi mong feeling? Pero dili mo guna siya ana sa unang gun. Bisan usap ako sakit ang istorya niya, dili gid siya motubag. Pero karon sakit kayo. Day, ang isagdang magmata, oy. Ayaw pabuta nga ang tanang tao nga nasa mong palibot, mubiya ni mo tungod sa imong batasan. Day. Pila naman ni Kadlaw nga wagin mo ulit si Red din sa mong apartment. Asa naman siya? Dili mahimo, ako tawagan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Hangtod karon. Dili paghihapon siya makontak. Recorded by Radio Mo TV. O na naron, saan maldita magkayo ka? Kaya uli yun makakaadto. Ambot lang. Wa ko mahibaw. Uy, kuyog na lang na ako. Manglaag ta. Asa man ta? Ay, milagro, yung kayo nga karoon na kanikuyog na mo. Unsaon? Wa na magid mo chat og mutawag si Red nako. O niya, saan man ani mo ron? Kundi gil siya mo chat ni mo og tawag, ha? Ako si nga tuon sila. Pero di ba, wa man kay gusto ang iyang pamilya nimo. Di ba? Di ba paglas gitabangan man kanila katong dito ka sa ila? No? Oh. Kaya nasuko sila nako nga ila kong naabtan nga giyaw-yawan ako si Red. Mao na di ha. Kanayo kayaw-yawan nimo. Mo na hinungdan nga dili na maganahan nimo ang mga tao nimo. Uyaw sa amin na akong iyon anak mangyut ko. Ay dili man ko gabi kay gingunaan na ka, okay na lang na. Mapitaw nga na atay gitawag nga character development aron nga atong ihusto ang atong mga sayop nga batasan. Day. Anak ko lang, Red. Mga akong katawanan. Maayo! Maayo! Oh, ikaw? Tita, mayong adlaw. Naa si Red? Wala si Red din eh. Ha? Asa man di ay? Ano magita pa magkaniya? Di ba buwag naman mo? Ha? Matod sa kong anak, nagbuwag na mo. Unsay nagbuwag tita? Wa man. Ay basta kay mo na yung giingon na mo. Gani na siya gipaila din hinamo nga bag-o niyang uyab. Unsa tita? Pwede ba ko mahibawag asa siya ron? Please. Sige. Bisan og di ko ganahan nimo pahibaw unti ka. Aron na asad kay kalinaw. Unsay pasabot ani? Diyan ako nimo, Kisha. Mom, please. Kalimtin lang ko. Red! Human sa tanan akong naagian mo, give up na ka? Karam sa hinungdan kung ano nangitag og lain, Kisha. Pila pod ka tuig nga, giam-am na kung akong kaugalingon nga mausab ka. Pero wa. Mura ko nimog taw-taw, permi. Mura ko nimog di uyab. Wa ko ilay madungog nimo kung dili ulos pang insulto na lang. Mom, please lang. Kalimtin na lang ko. Kaya tinood, nawa na gid ang akong gugma nimo. Dugay na. Red!
Sakit kaayo nga sa pila na mo katuig ni Red. Iyan akong gipulihan og lain. Oh, ang kuno nako. Nga daghan gyud ang moingon nga batin ako og batasan maong biyain ko. Pag-una, lisod lang siguro dawaton sa akong kaugalingon, pero karon ako na ginahinayag ko sa bang akong kaugalingon. Tungod kay dili ko gusto nga kung mahigugma magani ko sunod, biyaan na pud ko tungod sa akong batasan. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mana so sa ka. Maayo nga daw kaliyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jaren, 18 anyos. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang 12 anyos pa lang ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Blessings. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa siyang kaagi karon, makinig sa kababay nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jiren. Pasensya kaayo ha. Huwag ko'y mahatag ni mo nga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sad kaayong pangkonsumo nato dinis bay. Unya, imong papa, PWD man. Di gid makaya sa akong kita, nak. Okay ra maoy. Ang man sad upugso nato nga wa mang cute. Dili man sad pwede nga unahon nato akong baon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo nak sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungag nga kanunag. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan, nak. Okay ra ma. Naaman sad ko'y mga classmates nga buotan nga mo-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Matabang ko nimo sa mga bulaton din sa bay. Para nag-abot ni mo gikan sa trabaho, mapahuway na lang ka. Ay, salamat, anak. Go! Nga ba nagsig pangligar si mo? Ha? Kinsa man na gaw pa? Di no may angan, gaw? Mo ba gaw? Ganahan ko nung kasi ni mo, gaw. Murag, manguyab ganito ni mo, gaw? Ha? Uy, gaw, ingala na siya palihog uy nga dili sa kong maguyab-uyab. Kabata pa yung taon ako, no? 12 pa ka ako. Buutan dito, gaw. Bisan pa, gaw. Dili sa kong maguyab-uyab, gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw! Sa mukha giniling akaw, uy. Basta makita na gani, magkipremi na isulti nga regards daw si Gino na ko. Pahala sa oras ng uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Jeline! Day! Oh, hala. Si ate maning amo silingan? Ba't sa magkayang tuyo na ko? Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina ragi ko sige pangita ni mo. Dito kos inyo gikan, nga ningo man imo papa nga nigawas kuno ka. Naara ko'y gipalit sa unahan, te. Nga naman ata di ay? Day, di ka mo kuyog na ko. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramang ko dito sa, may nalang ba na ikauban si mama dito. Swelduhan lang ka na mo, day. Hala, te. Manangit sa kumama, te, ha, kung musugot ba siya? Layo-layo pa dra ba ng giingon ni mo? Ang ako manggod nga, may nalang ni mo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod kid mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga dadun. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa ako panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige na day, uy. Wala kay problema. Basta ing na dayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon kog atong tiket. Sige, te. Salamat. Ma,
Nagstorya ba may nga ti Joy, ma? Kanay silingan gani nato, mga arang-arang og kahimtang? O nga naman di ay. Kuyugon kuno ko niya sa Manila, ma. Kay naluoy man kuno siya nato. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato anak uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod pa agad kaayo ta, ma. Unya si Papa, PWD pag yun. Ang ako manggudnak, kun pananglit maunsa ka dito, kinsa may mo ati manimo, nga layo ka manamo. Ma, buotan manggod na sa Ati Joy, ma. Kuyog man sa siyan ako. Ay, nahala. Ikaw, kudnak. Pag-amping dito, ha? Pero, pakigsultihi usa si Papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo yung bubuhi ninyo, ako na yung nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni Mama. Gusto na ako ning buhaton. Ngayon ta ni mo mapadayon kasi imong pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nag-aunahon na lang hinuong kag panarabaho tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang ko. Kalipay man pad na ako nga makatabang ko niyo ni Mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag-amping na dito, ha? Mahal kay ka na mo mama ni mo. Kamu pod ni Mama, pa. Pag-amping mo din eh. Mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pug at akong trabaho din eh. Unya, sakto akong kaon og tog. Dili kayo hako kay kami raman sa tini. Si Akaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Gaw. Nadi ka sa Manila? O, Kaw. Dati, wa marikay ka magsulti. Unsaon, Kaw? Dinalian man gud to, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus! Saan na Gino, Gaw? Ibog na ba ito ni mo? Ikaw, Kaw, no? Wag kay lingaw. Wala na iyong gitawag? Oo, Gaw. Sayang, good. Butan sa Gilbertos Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Wala pa ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Muli kanus araman tinibiyak ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Karon, 15 na. Giningaw na sa ko nilang mama papada. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtratar ni ate na ako o sa iyang mama. Mura ra ko nilang miyembro sa pamilya. Oh, si Agong nasad ay. Hello? Ay, salamat. Namawag pa rin mo number, Gaw. Taon-taon na siya ko magkapanawag ni mo. Kining, Gaw. Ako kang gihantagan ng number ni Gino. Kaysa mo kay, hangtod ka nun, wapagya po siya maka-move on ni mo. Move on, yun? Huwag mong gani pinagkaila niya personally? Okay rin na, Gaw, eh. Di lagi na siya patignaong. Promise. Ya, Gaw, kung manawag ni mo ba, tubagan na lang, ha? Para di na ko magsigisamo kung panghasol ni mo, ha? Nahala, sige, Kot. Salamat, Gaw. Sige na, Gaw, ha? Kay padoon ko na ka ron. Amping di, Gaw. Sige, Gaw, amping pod. Oh, number naman? Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Agaw? Tubagon ko nilang, di. Hello? Hi, Jaren. Salamat ito nga imong gitubag. Oh, naapapag ko yung mahimo. Sige mo ako nakagpanghasol sa akong igagaw.
Abi ni mo, Jaren, sa tinuod lang. Pagkaibaw na ko nga nadidikas Manila, mura kong nawad agpalaong. Pero bisan pa man sa tuig nga nilabay, di mo ka mawa sa kong una-una. Good. Mauna nga yung ikog number ni mo sa imong igagaw. We, pag-sure di ha, uy. Okay. Mao nga kung sugot ka, manguyab ko ni mo, Jaren. Manguyab ka na ako, bisag layo ko nimo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mapauli man hinuon. Aw, magpaabot ko ni mo. Gino, basin binuangan lang ko nimo. Ha? Binuang good. Dili, uy. Dili na mahitabo, Jaren, kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayan karon. Gino. Ampot pa, uy. Wa pa man nata ko makakita ning tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong kipati. Malipay ko kung magtaksa na imi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko manig trabaho, kay naaman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, mauli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time. Kulba pod. Salamat itong Jaren nga naulit na ka. Abi mo, lipay kay ko. Oh, Gino. Oh, ngano? Huwag ka malipay. Ha? Nalipay, uy. Bisan tuod, sige lang tawag og text, pero na-feel na ko nga love na sad ka na ko. Tinuod? O, lagi. I love you, Jaren. I love you too, Gino. We pray for blessing. Karon, doon na naming anak usa. Og nalipay rasad ko kay pinangga mi ni Gino. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.